Hi guys, masang gabi rin yung tanan. Di ako na rin nag-atong-atong limwin. Kay, nakuha na siya. Lonely is the night. Hi, ma'am. Isang buong manok. Nakuha na siya. Lonely is the night. Ha? Ningaw agpuan ko. Panagat sa bitsunan. Apektuhan sa krisis sa panahon. Kaya nagmahal na ang gasolina. Tanan mo sila nagmahal. Ang uli. Ano mo tao? Pagin siya? Wa pa. Karong panahon na tanan na nagmahal. Mintaas tarang mga pamaliton. Agwa rin taas at ora pupot. Tara, Dia pupot ya. Sayaw. Ah. Tapos nagsasalo sa gawas to ah. So, ah. Gyud-gyud. Arang minawad yun. Kanang tagsarita mo. Kakagawang mga tao. Nga, tagsaraman. Kasay. Nga urasa mga alsuti kape. Dagharin naman eh. Dagharon. Wa. Ikapila na natanan. Padugangan pala ginani mo karon. Padugangan pala nimo. Ha? Mana man? Kalahati, kalahati. Agoy. Kalahati. Tengah. Kamay mong manok, kuman lagi. Namit tengah daan. Tengah sila. Sa ka manok dako. Eh? Aja manok dako. Juicy. Juicy. Talaga niya po yung palit. May lab. Pero tengah raman. Diya, malagay sang adlaw kay daamoy ng petag tulo. Sorry. Suki ng imo. Na may discount to sa suki. Medyo lita mo na lang ako sinangkayat ko. Lita ng konti kuno. Ang paghiwa. Pagamay, magdugang pa sa lang. Hindi na. Pati ka pa niya ng imubo. Masarap pag hindi i-chop. Hala, ito ko na chop. Tangra. Gamay na naman, konti na lang. 2, 4,
6, 8. 8 ka po. Thank you, ma'am. Okay. Apa? Hindi mo lang lutuon tanan? Ha? Tao pa? Ano lang, kasi naman. Mura mahadag ugang ilagan. Ha? Ano mo na? Hadag ugang ilagan ha? Yung dilag ba? Mahadag ugang ilagan? Sayang sa manok, no? Latwik. Malit. Makalin ba mong guna? Ito nagkaingag malit. Kaya di na malit kagahan. Di ba latwik? Manok? Na. Wala bitaw na. Habis ka, Jun. Wala kayo sa malit. Nag-crisis lagi panahon. Nangin sa gasolina nga nagmahal. Di raman nga gasolina nagmahal. Tanan man. Mado gaya nang imong manong. Kaya wala nagmahal. At ang pataguan. Siyo. Yung mo ng 350. Ha? Ayun. Kay? Hindi nga ako galing. Tiyap yun. Kaya bahal mo ang mga palitan nun. Wala naman lagi sapot. Wala naman lagi sapot, bay. Wala lang. Iguang na dali. Ha? Iguang na dali. Okay na, ano? Kalahin gabi eh. So, pag sa doron, kaya gabi, duwe ka nakatog, kaya iangin na naman basketball. Nara, ang laki arang pagka-itso, no? Arang sinawa, wala yung buti-buti pa na. Ako, lumay. Sige yun. Natinda ba? Wala dagan. Kamay na laman na, oh. Tarik po, dali po. Wala dagan. Kami. Sa tengah dalaman. Sabi ko, tiso. Sarado na may lang. Sudah na naman nagpamahaw. Sayang. Ha? Sayang kung ano. Parang mingaw ang magpanahon. Gani kayo walig si. Sama nang labay gani ha. Karton to ah. Kasi ilabay ko dito. Gani ba sa mga Bombay ito. Isa. Labay natin kanina. Na yung mga basuro na isang patangan katako. Mga paano sa Bombay. Ikasa mo nagbiling-bili ng isang paninda. Ano naman sa mupit sa Torindo di ayo? Galo yan. Basta makakuha rin sa barato diha. Waray dismil ang puwan. Asa yun? Doa di ba? Ha? Doa di ba? Asa lado di ba do? Dapat butangan. Tamas to mo hilig. Tadhana ang panagabi sa kamate. Mga po ng mga lata. Hindi ka nga lagi. Hindi dapat nga ang kuha na tabi sa dyan. Hindi hang gusto. Malakat na sa ligin siya.
Wala ka tanang-tanas taga Pasig. Ubisin siya. Sige na, so lagi mingawa. Oh, di sakyan ang nilabay ah. Dali nga galing, surul ko. Lara may tagsa na ni Baklay. Sige na. Sige. Eh, Sabong. yan ako. Yun, man na. Dami mo na ko, ha. Nahurot jud. Tap na boss. Tap na.